Gubot kaayo ang kalibutan karon, apil na dinis atong nasod tungod aning mga tao nga mga nakadawat na gahom, mga ambisyon pagyug maayo nga maglingkod og mga lingkuranan sa otoridad. Kay murag nindot man gyud kayo nga doon natay authority na atay gahom. Sige lingay mong tupad ay naganahan ka nga mahimo kang authority. Kana bang murag ikabay sundon ba mag-sir, mag-ma'am ang mga tao nimo, ganahan ka na? No? Nindot no? Mao na ron, sige silag away, siging away, bisag unsa na lagi pangbuhat, aron lang gyud makalingkod sa lingkuranan sa authority. Nya, bisan gani ang mga apostoles sa panahon nga si Kristo nag-organize na nila, doon nagyapon na sa ilang hunahuna nga didto sa langit, mas nindot gyud kung maglingkod kag lingkuranan sa authority. Nihain man ang authority, naaman ni Kristo kay siya man ang gitawag og anak sa Dios. Nga nagsige maghisgot si Kristo nga inig kamatay nako, mabanhaw ko, nya mulingkod dayon ko sa akong trono didto sa tuo sa akong langitnong amahan. Niingon sa dayong duha, palingkura sad mis imong wa og sa imong tuo. Ay na kag makalingkod ka ng katubitang suna sa atong presidente, kinsa man tong dihang duha ka buok galingkod sa iyang loyo. Tong galingkod ba di siyang loyo, dirim to siya sa ubos niya, doon naman to'y galingkod to sa babaw, kinsam to mao to'y mga authority sa atong legislative bodies. Ang usa ato presidente sa Senate, ang usa presidente sa Congress, o sana speaker ba nang tawagan na, basta head to sa Senate, head sa Congress. Mo to sila'y authority, mo to sila'y mudok-dok anang naang murag martilyo nga kahoy. Ana dayon, pasabot desisyon na. Ana authority man na. Ganahan kay ta ana, kaming mga pari, ganahan kay mi ana. Kana bang inigsulti namo nga buhatan ni buhat tayo mga parishioner. Inigingon namo sikan collection, kolekta dayon. Inigingon namo palit mo slot. Nindot unta kayo no kon mopalit yung slot, pero mura na magna ko man na pula na magsig paminaw aning slot. Giling nga imong tupad na ganahan pa ka maminaw ni father mo ingog slot. Authority pa nas father para nimo, o mura na lang kag mingon nanasa ana. Ang resulta hinoon unsa man, nag-away, naggubat, hastagan ni mga tinun-an ni Jesus. Hapit man mag-away, nasuko man tong kuan, nasuko man ang napo. Nganong ambisyoso kaayo ang duha ka managsuon, si Juan o si Santiago. Pero si Kristo, iyan ang gigamit na kahigayunan aron tudluan sila sa tinuod nga kinaiya sa usa ka leader. Ang tinuod nga leader nga makaluwas, mao gyud ang leader nga andam moalagad sa tanan. Kana bang leader nga ang iyang gihuna-huna kanunay unsay nahitabo sa labing ubos. Mao na mangita gay tag leader, muilik gani tag leader dinhi sa atong nasod or bisan gani dinhi sa atong simbahan. Pili agin ng tao nga kusog kayong mualagad sa labing ubos. Kana bang sa labing nanginahanglan? Ana, ayaw pagsigig, di ta mo pili na mga leader nga mga sikat-sikat tungod lang kay dato, tungod lang kay celebrity. Pero wa kita kabantay nga mualagad sa labing ubos. Nilingi ay mong tupad. Ina mualagad ka anang mga
janitor, ina. Mualagad ka na mga naa sa squatter area. Nya may nga ganito, ay di ko ingka di kaangayan himoong leader. Kay matod pa ni Hesus, ang mga kalibutanon nga mga leaders magsige ra ginaglingkod sa authority, magsigig sugo sa ilang gustong mahitabo. Pero ang leader nga iyas Ginoo, matod pa ni Hesus, mahimog yung labing ubos og sulugoon sa tanan. Dili baya sayon sa akong part nga magsigi kog baligyag slot, pero akong feeling gisugo ko ani sa atong simbahan tungod kay ang atong simbahan karon na ay utang ngadto sa atong mga contractors o sa mga tag-iya, pipila ka tag-iya siyuta nga atong na-acquire tungod lang kay atong nindot-nindoton ang atong area nga simbahanan. Unsa man panginahanglan ni o dili? Unya, kamo mutabang mo pagtubag aning maong panginahanglan o dili? Nindot ay. Mupalit na mog slot o dili? Akan na. Pero nga nung wapa man ni mahurot atong slot. Di ba ka mo maayo lang sa sulti? Kaya nara ba sa usahay atong mga igsuon, may las sulti pero was buhat. Nasa daghang mga leaders ana nga tamis kayo mo istorya, portig yung nindota mo istorya, pero wa kayos buhat. Nasa tay mga leader nga panagsara mo istorya, panagsara mo tingog, pero porting paspasas buhat. Buhat nga nindot ba? Kanang buhat nga doon nagyoy epekto nga maayo sa katilingban. Muna, kung dili gani mahadlokon sa Ginoo ang usa ka leader, dili gyud makahimog mga butang nga tinuod nga makaluwas. Tanawa ra ng mga leaders nato karon nga mga isog kay tanan nagasigig gubat, luwas pa ka ato ang mga taong nangaigo sa bomba, ang ilang mga lugar karon portinang gusbata. Mga leaders na nga nag-claim og authority nga dili gustong moalagad pero gustong magpaalagad. Kana bang ang ako yung authority mao'y sundon mo na ingos Kristo, likay na ninyo. Na sa daghang managsilingan nga nanag-away, nag-ilog lang anang na ang agianan sa kanal, away. Sa naaging imong tubig, nganong niagim na diri sa akong tugkaran ng imong tubig diha. Mag-asa nimo paagion nga naa mang kanal padong sa imong tugkaran. Nya masuko dayon. Alihan, simintohon. Ikaw niya, maglinaw na ning among tubig diri. Asa naman niagi, bahala mo asa agi basta ako ning lugar. Mga buangon kay. Wa mo anang batasana. Na magani uban maglalis kay ngano nang sangas imong tanom diha ning sud nga sa among koral ari na noon mga hog ang mga laya nga dahon nasagbot-sagbot lang na dire. Ana lalis sila ana din alang gid kasilhig anang pila ka buk dahon aron lang tabang sa silingan. Suko kayo labaw na inigingon nato nga palit mog slot. Di palit tanawag masakit. Tanawag masakit, ma-breast cancer, sa panang uban yang cancer, mga mayuma, uban pa diha, ma-stroke, tanawa. Di ba magkabuang ko nag-ingon dayon sa silingan, iampo taon ko, kada tao makita, iampo taon ko, iampo ko. Aming mo sa tong silingan, merese, may ragmatiwas, ka diyang buanga ka, isog kay kastanan, karon ampo-ampo ka diya, naagas na manglaway, naagas na. Kaya di tinod may lang tag nanginahanglan ta kay may kitang tao pero kita naging as authority hola gyud nang diri sa atong unang pagbasa matod pa ni San Pablo aron dili mi magara-gara nga kami maoy gamhanan giisip namong among kaugalingon nga mura ra gyud mig lapok unya kay lapok man ang kamot sa Ginoo mo'y naghulma kanamo ug dili mi mahimong mabungahon
magkunwap aning kamot sa Ginoo. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na lapok ra ng naong nimo. Ing na kanang imong naong lapok ra na. Sige, kagka-concern ana o wap ana, ayuhas Ginoo, lapok ra na. Concerned kay kanang imong kilay, kanang imong mga colors naong, mga colors buhok, kanang imong figure, concerned kay kaana, kanang imong health, wa kakahibaw nga ang Ginoo mo'y naghulmaan ng tanan, imo naman ganin ang gipang-usab, imo naman ganang gipalaygit, imo naman ganang giimnan og pills, imo naman ganang gipangkiskis ang hinimos Ginoo, wa kay batasan. Imbis magpasalamat kang gihulma kas Ginoo, imo na noong gidagmalan, naong nimo, imo nang gipaputi, kana mga colors buhok, ikanay nagbuot, wa ka kaana magsupak-supak sa naghulma nimo. Nya magpagarbo dayon ka, nga ikay nindot kay naong, kay may kay nimong pagkapintal imong naong, nakapasalamat ba kas Ginoo, nga mo'y naghulma gid nimo, or giguba na nimo ang yang hinulma. Tanawa o niya na. Nindot kay kagbuhok, blan kay kagbuhok, unya nindot kay kagkilay, may kay pagkapintal imong naong, pero ang ilawom nimo stage 4 colon cancer. Wala, sige. Ganahan pa ka? Ganahan pa ka mamintal sa imong naong, stage 4 colon cancer ka? Ha? Uy. Sige. Ay, ayaw lang sa nang stage 4 pa din. Sige lang. Kuan lang. Kana lang kidney failure. Total madara man nag-dialysis. Gusto ka na kidney failure. Yan mental jud kag maay diri, hadlok jud kay kanang muputi imong buhok, imong mga kuko, imong yung pangsumpayan, imong pilok, imong ginang pabawgon, pero kidney failure ka. Ganahan ka na. No, naraman di na. Kay bawo man ditag unsay balyo. Kinsa ang angay natong sundon. Nganong masinupakon bang kaitang? Nganong kusog bang kaitang magbuot-buot aning ang mga butang sa kalibutan, labi nas paggamit sa tong lawas, transfer anang mga genital organs. Halag yun, kay magpahimos yun. Kunya, ini ka-cancer na, Ginoo, tabangi in taon ko. Na hindi makanser, nga siging inom anang chemicals para managko ang dughan nga. Laki man ka, di man ka angay padako na imong dughan. Na pa-injection anang sampot para managko nya na sa uban dagko kay sampot pa-injection sad para mohiyos unsa man ka balon ka nga pa-injection na aron mohiyos ay dawata na oy dawata na pagbuot sa Ginoo giunsa ta paghulma kay lagi mga lapok rata nga gipanindot sa Ginoo aron unta mahimong mapuslanon according to His purpose. Nasa sakto. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad be. Ing nasa dili pa ka mahimong lapok. Ing na ba? Nasa dili pa ka mahimong lapok. Alagaran tika. Nindota no. Moingon din imong banang anong sige na makag-alagad nako sa lapok rabia ka basig mo balik na kas pagkalapok may na alagaran ti ka ingon di mong bana otro sa kang lapuka ka ingkaaw alagari sagko ana di ba mag-alagaray na lang ta kay hapit na biya ta mabalik kanto sa pagkalapok kanindot ana no nga makailat nga lapok ra gid ta mag-alagaray ta samtang do na patay mahimo ayaw huwat ta nga mobalik na tas pagkalapok mutipo na sa taslapok nga way kapuslanan himo ang mapuslanon karon nga naa pa ang Ginoo naghulma panimo naghatag panatog higayon aron makapahimot ang mapuslanon una sa atong tubag sa Salmo unsa gitoy nag-ingon sa titong tubag nag-ani uban sa singgit sa kalipay kanindot unta nga magsigit tag alagad kay mao man na ang panahon sa pagpugas. Yes, lisod kayo ialagad. Kapoy nang sigihan tag sugo. Ako bitaw murag ni action man kog kapoy ani sig pamaligyag slat pero sige lang yun ko. May nabiyang ihilak usahay nga no pa bang gini mahurotoy nga.
dali raman taning hot doon sa una karon di naman mahurot dayon nako basin og testingan sa kus Ginoo nga pahilakon pero doon na gid ni panahon nga muani ang pailob sa mag-uuma mao gyud makapahimo niyang malipayon inig-ani na sa iyang gipugas. So sige lang yung kong pugas, sige lang gitag pugas, pinaagis pagpangalagad, ang Ginoo ay muhatag natog maayong ani nga makahatag og kalipay.